What's up mga kabugo? Kanang na rin may nabasa no sa social media damo kayo nga nang reklamo sila kay kanang kuan ako no kay bugas ra gipanghatag sa gobyerno wa daw kuno pangsudan. So karon na ami karon diri kay para amo ipakita nga dili lang kayo magsaligtas sa gobyerno, dapat mulihok po tagato. Mo nang kami mangita mig pangsudan. I-challenge mo na mo nga mangitag sudan. Dili kay mag kay para kita magsigig salig sa gobyerno no. Lihok po ta no. Oo naman! May kagamon drive sa akong strictures. Tara na, sakay. We're going on a ride. Mga tatagpasay asik pinamay. Ako pa rin nyo guys, hindi lang mag kontento na lang ta sa ako ano. Kasi naan nato. Mangita ko tagsudan, mulihok na ba? Di lang ta si tag-yaw-yaw ba? Magtiktadig sa gobyerno. Kita pa kitagaan yung reklamo ba no? Daghan kayo nagreklamo pero watch ko kalog na nagpasalamat. Karon pa ko na kayo naman na nagpasalamat na ko. Di uy, do kayo pa nagpasalamat. Sabihin nyo salamat Shopee. Salamat Shopee. Salamat Shopee. So guys, tuduan mo na mga unsaon pag-discarding sundan. Ay napag-Brian Vicente, cause I know that you're a freak. Grabe ka lami, you're my flavor of the week, and you know I love to eat. Bitlo, nindot ni sagol sa akong tortang talong. Mao ni atong pani hapon, grabe ni ka strong. Huy, ay nagud ka strong, baby napakus lahog. So guys, kung wa mo sudan dapat ka mo diskarte. Uy, tanta! Sakpan! Uy, pili-pili isang nasa kasada. Nay. Oh, nanis kasada. Dapat ug mo sudan nga mo diskarte. What ha? Kani ra yo kwaon kani. Tuluan ta mo sa pagkuha kani. Udlot kay dinani. Kini siya guys, kini guys. Dinani. Na ayo siwat pa na. Siwat na bay. Asa na itong plastic? Usara nay. Kanay kay tambok kay. Tambok. Nani dapat kay lami kini sa buwan ba? No? Kadiyo ta kay mingari puno na. Og na kay mga tao kay naman mis kasada, mo na dahil mi. Si hi to my vlog para di kay uwaw ba. Nara. Sawadee ka. Dapat ay magmauwaw kay magwawaw ta dito mabuhi. Sige naman tayo ng uwaw. Bukas mo ta. Lihok na lihok. Huwag ko nakasaba. Ayaw din. Sukura. Ano ka na siglig reklamo? Si hi to the vlog. Si hi to my vlog. Pwede tao. Matay mo ganyan na yun. Idasok na kay damo kayo na pero niya mukupos na. What's up to my vlog? Kaya siya naniguro na siya kuhag-kuhan. Mas tawag gano'n? Sawadee ka, tangkong ha. Naniguro siya kuhag-tangkong kaya wala siya pala si Afam. Damo kay siya ka-Afam. Uti na yun pala. What's up to my vlog? Dapat magmasta kay para di uwaw. Say hi to the camera. Natagok. Ay buong na mga tao. Ay pala naunsa ta diri. Kamu, guwa mo yung mabuhat sa inyo. Pangutan mo. Kasi mag-email. Oo, mag-email. Email biya tabay. Ha? Tama. Oo? Damo kayo no? Pa, diskarte diha. Dua kasulupin, natulo di ay. Oo? Tulong na kasulupin. Oh guys, isang kita pagkauliwang na kayo. Oo. Wala, lamay ka ni sumsum ang iro. Ano ba isla? Wah! Nay police guys. Lubatan mi. Mas, oh. Oh, pataka lang labay sa mas ba? Hey. Ha? Tamo na. Tamo na hugasan. Hugasan din na ninyo sama mo kang maghagpat mo ani. Dapat kuha ninyo mga dahon niya, ipabilin lang ninyo duha kaning udlot. Sakto ba bay?
Sige lang tagay ito ba vlog? Isog na. Isog man dahil. Ano? Hindi mo kita sa dako kulay day. Okay, kulay. Ah, wala makita. Hagpat. Kasi Tagalog sa hagpat ba? Hagpat. Ang English pa din na. Ihag. Yakap ka na. Di oy. Di ba ni yakap? Hagpat kay kanang hagpatin. Hagpatin. English? Sa English kay hagpatin. Ano mo? Insert ba? Ito ba yung Nagamit kayo ito kayo no? Kamo maganda ito ka ng kono? Gamit kayo ito. Beatbox? Oo. Pisti ka. Mga film eh. Sige na yun. Inakit ko ba? Ano wala nga. Yeah, what a piece of dilemma. Chidabang, demonic supply. Chidabang, come on, say the word. Please on the track. Chidabang, from here and far, request me banana. Me a the girl them banana far. Do all of them a request me banana. Daylight come and them no want go home. Every one time, two time, them want me. Daylight come and them no want go home. Every three times, sometime them want fun. Daylight come and them no want go home. We have a taxi, a girl she named Cassandra. She tell me say she come. Sa balik kabaldi karon guys ha. Usa pa nakabalde ha. Muna makuha. Inya guys. Doon na kabaksan. Kuha na ta, magluto. Maghiwa. Di na yung ana. Ang bida, inabot ng bida. O ano mo sabi mo? What's that? What's that? That's a vlog. I don't know. I don't know, nangutan. Oatsin. Nangutan. What kind of oatsin? And girl a tell me say me banana sweet. Them say the left and side make them way. Pitaka diyan. Laban ka. Ay. Tawadi ka. Kalami, oy, kalami na ako. Aw, kani di ay lami. Laro, oy, kumapila-pila na naman siya. So what's up? We're back. So mauna ni siya ang result. So magkugi lang yun ka magsigig salig sa gobyerno. Mga